Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Tubag ka taon ba yan? Tubag ka! Palihog! Tubag ba eh? Hello, Ba yalan? Asa ka? Ha? Ano? Di ka? tabangi ko ba eh? Tabangi ko. Tabaan nga lagi ka, pero asa ba di ka makita? Padong na ko impyerno ba? Ay, padung ka ron. Ano yun? Ano ka? Bina, sabi, tinuon ka si Apple. Imo kiswiri ko eh. Di na tinood ba eh? Maligyan ko ng itong perfume. Yang anong bidasan? Adios, may butong. Oh! Adios. Bayaran! Bay! Hello, bay! Bay! Ay, binuhang niya eh! Asa ka? Bay! Wala siya ting yabang na ni. Bahala na ni. Di ko mahunong. Padayon ko sa pagpangita niya. Basig tuwas bay. Ala taon sa eskwelahan ni Netina. Niyan ako. Nagsubay na ko sa taytayan si Silix. Abit ako mabot sa tunga-tungang bahin. Ako rin naglakaw. Nagtanak ang tagdas ng building. Ang SMC site. Ang Nostar. Ang mga tagkas ng kondo. Ang taas nga building sa Robinland na naanimutan babaw sa Barangay Kiyo. Ang simbahan ni Pedro Calungsod. Kapit ako umabot sa tunga-tungang bahay. Niligmaong si Silas. Kapit na. Mingaw kayo. Gutan ako sa guard na maulin ako ng mga estudyante. Ang nabilin, mauna lang ko ng mga players na nagduwas gym. Kutuman ako eh. Kaos ko kaniyat. Ah, naitindahan. Adong, apit ang lutong sisig. Kapit na. Kapit. Galing ko, tanaw sa Facebook eh. Ah, uy. O saan eh? May di ba? Uy! Si Aquarius, babe! Nag-live! Mga palangga ni Ata karon. Nihunong Oh. kita diri sa mga tunga-tungang bahin sa Sisilex. Aron sa pag-observe ani tao nga ni karon sa sentrong bahin. Siya lang usa diri. Ug unya, naglingi-lingi ni. Wala dayon ni patong. Sa kili sa titayan. Atong isumin ang iyang gagway aron ato maklaro. Oh! Uy ha! Si Bayalan! Si Bayalan na! Si Bayalan! Aquarius! Si Bayalan! Mga kaigsuonan mo naglain ang pagabuhaton ni tawhana. Basin og mo ambak ni siya. No, bay! Aday! Oh, bay, day na ba noon? Dong! Dara akong bayan! Sisi ko! Oh! Dali ko! Oh! Sa! Purwida! Sa! May gani kay... Di kay kulayos mabaling! Dool ra ko! Mga palangga, nagpaduol na tayo ining tao nga ni Patong na karon. Ay, ginuo ko yung taon. Uy! Sir! Sir, kung isa may nasunod sa imo huna-huna, sir. Ayun, taon na ipadayon, sir. Uy! Oh, wala, igulo siyang nilingi. Kanya ditanaw na ako. Oh, nag-abot-abot na mga sakinan nga ni Hunong. Sir! Sir! Ayun, taon na ipadayon na sa imo huna-huna, sir! Sir! Ay! Ano oras siya? Maghikot na siya. Basin mo na iyang buhaton, sir! Huwag budol ninyo ha. Ayaw mo pagilabot. Hala, niabot na ang police patrol car.
ang sakyanan ni Hunong. Dapit nga tungas bahin si Lex. Doon lang ako. Niyan ako. Manawag ko. Sir, tabagan ka na mo kung sa imong problema. Ang anda mo tabang ka mo. Pasaki ko ninyo! May mo doon! Bayaran! Ayaw, bay! Pasaki ko! Ayaw lagi! Niya ako! Tabangan, di ka! Na sila! Naanaw na sila. Masupay ka na sa kinabuhin ako. Wala! Napa! Napa, bay! Tabangan, di ka ang masulpa ni mo problema! Tabangan, di ka! Sir! Imo na igsoon! Akong soon kay gala, sir! Unsa may problema na niya? Pamilya problema, sir! Biyataw na sa iyang pamilya taon, sa iyang kapuyong, sa iyang anak! Unsa? Ayaw! Ayaw, sir! Ayaw mag-am... Bayaran! Pasagdi ko ninyo! May labot sa kong kinabuhi! Bay! Bida! Di ka mo tapos sa kondisyon si mong anak, bay! Oh. Oh! Saman! Di ka mo sudong, ha? Amo, paso si hindi Atina! Ha? Si Atina. Si Atina. Iyo padahalay mo problema, bay! Una-unay mong anak! Ay, praise the Lord! Ay, salamat. Naong na taon yan. Sir, salamat ka kayo niya, sir, ha? Tungod ni mo, sir, nikalma siya. Unya na naog. Salamat po. Kung di pa tungod ni mo sa pag-live ni mo, di ta ka kay bao taon, di aday siya din eh. Kaysa nga ni mo, sir. Butong. Di ako na, sugato na ko si Bayalan, Miss Babe ha? Sugato na ko. Ay, kung dili pa tungod ni ano, diligin manaog. Wala, mugraduar di ay ang iyang anak. Bay, sama taon ka, ay nakunsama ka. May butong. Ay, problema ni mo, nakunsama ka. Kalma lang mga Brad, problema, Brad. Kalma lang, masulba na. Kasi pangalan mo, sir? Alan, sir. Alan. Alarma mi, sir, tungod mo? Sorry na kayo, sir. Sorry kayo. Oh, usaya mong ikatabang mo, sir. Suldi mi. Nainindot nga sakyanan nga ni Abuet. Si Humba. Siya ka na nanako ka. Ay, gikuyawan, giku ni mo, sir. Sorry. Sorry. Sorry yung kayo ganina, Miss Ay ha? Sir, Ako'y mga sorry ni mo, ha? bitaw, kulbaan, giku ni mo, sir. Uy, kagwapo ni mo. Unya, maghihikog ka. Sobrang alas problema. Sir Palangga. Ampo lang, Sir Palangga. Tawag ni Lord. Ang Miss Ay palangga. Sir Palangga. Salamat kayo, salamat mo. Sa iyang pag-live ay abin mo ba eh? Naku, kinig katabang. Kini si Miss Aquarius Babe. Kwarta, kuha mo artista. Kwarta-kwarta mo si HB. Kwarta-kwarta mo sila. Ikaw to si Miss Ay Bertudaso, mo no? Taon Palangga. Dali ko. Pas ko din mo taon. Ay, Salamat kayo. Pinaagi siyang live ay. Naibawan ako nga. Narinig ka din eh. Labiha pangita na ko ni Boy. Mao ba? Oh, salamat kayo, Miss Babe ha. Salamat yun kayo. Salamat. Nakadaghan na. Wasa pa yan, Palangga. Nia. Niya ang yawi sa sakyanan. Mao niya ang gisahan ni sir ni mo, di ba? Ha? Nga unsa? Sa pagkiti sakyanan. Ngayon mong magamit. Unsa? Nay, nganong gipatawag ko nimo? Aron ipakita ni nimo. Ang unsa? Kana ba kung sakyanan? Nganong natay bagong sakyanan?
Atong service car. Unsa? Yes, atong sakyanan. Gamito nato. Ilabi na sa imong pag-graduate. May brand new car na ta, anak. Ug kini, tungod sa kong diskarte. No guts, no glory. Ug angay kag malipay, anak. Sorry, Nay. Oh. Dili kini mo nga akong damgo sa tong pamilya. Asina. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!